events nga mahitabo dinhi. So gitawag na niya ang iyang mga katawhan through kang Moses. So kini si Moses mo diri na no kay naghanamay na nga tawo ani no gikan kang Abraham natawo na si Isaac tapos si Isaac nanganak kang Esau kang Jacob dayon ni multiply sila tapos niadto sila dito sa Egypt nanaghan sila million sila dito gikan sa 70 ra sila ka tawo nga nisulod sa Egypt pila sila ka tuig dito more than 400 years lalimang ka na 70 ra na sila ka buok niadto sa wala ko masayab 70 sila nga niadto sa Egypt dayon dito sa Egypt pila sila ka tuig dito 400 years so nisanay sila gidaghan sila katumanan to sa gisaad kang Abraham. Dayon tungod kay dito sila sa Egypt, nawala man ang purpose sa Elohim nga himong